Kadramanggag. Yes, gipamtangan og usa ka tuig nga pagkasuspenso ang kapitan sa barangay Tabok, Kamalig Bato sa Dakbayan sa Danao gumikan sa simpleng misconduct og operasyon. Ang Office of the Ombudsman Visayas pinagi sa graft investigation ang protection officer nga si Jose Milandro Garcia may pakanaog sa maong hukom batok kang barangay Captain Celestino Dino Dorano Saybico. Misangat og reklamo batok ang Saybico mo ang kanhi mayor sa Dakbayan nga si Thomas Mark Mix Dorano. Kini mo ay kalabutan sa gingong pagpanapat ni Saybico og duha ka mga barangay tanod sa may barangay Binaliw atol sa usa ka kalihukan ni atong milabay nga piniliay ang Ombudsman Visayas pinagi sa desisyon mihatag og gibugaton sa testimonya sa gingong duha ka tanod nga giyong ginapatan ni Saybico. Bisan man kuno galing ni pasangil kini nga di kini tinuod o pamulitika lang ang pagpasangat og kaso batok kaniya. Si Saybico pinagi sa post diya mismo siya social media account mibutyag gawa ni siya plano pa nga mosangat og motion for reconsideration ngadto sa hukom sa Visayas Ombudsman. Ang first councilor sa barangay nga si Aldrin Gore mo'y magsilbing acting barangay captain samtang suspendido pa si Saybico. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog o naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mapagtara sa itong mga mata. Ano na kinilutin, beta-carotene, vitamin E og zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kanyang katropa Greggy Magdaro, XFM News. XFM Report.